Letran Squires malampusong naangkon ang kampyonato batok sa College of St. Benilde, Salle Green Hills sa finals sa NCAA Season 98 Juniors Basketball Tournament. Ani ang report. Sa final game sa NCAA Season 98 Juniors Basketball, nalangkat sa Kolehiyo de San Juan de Letran Squires ang kampyonato. Kinihuman nila gilampornas ang CSB LaSalle Green Hills Greenies sa Game 2 sa scores nga 61-77. Katapusan nakadaog ang Letran Squires sa Juniors Basketball, 22 ka tuig ang nakalabay. Kini atol sa NCAA Season 77 niadtong 2001. Kini ang unang double basketball championships sukad 1983 uban sa Letran Knights winning sa NCAA Season 98 Men's Basketball Championship niadtong Disyembre 2022. Ug ang Letran Squires winning karon sa Juniors Basketball. Ang big man sa Kolehiyo of St. Benilde sa LaSalle Green Hills nga si Luis Pablo mo ay gideklarar nga most valuable player of the NCAA Season 98 Juniors Basketball Tournament. Kinihuman niya gipanguluhan ang iyang tunghaan nga makabalik sa finals round sa labing unang higayon sukad sa Season 94. Samtang si Rubico mo'y ginganlan nga Rookie of the Year nunot siyang outstanding performance alang sa Lyceum sa ilang Season 98 campaign di nakabot niya ang 43 puntos sa usa lang kadua. Nagtabla sab sa Defensive Player of the Year award sila George Diamante sa Letran ug Paul Enel sa Jose Rizal University. Silang duha naapil sa All-Defensive Team. Uban nila Gagate, Pablo Asido ug Ivan Panapanaan sa Arellano University. Ang Red Cubs may midawat sa Sportsmanship Award. Ang NCAA Season 98 Juniors Basketball Individual Awards gipahigayon kagahapon sa San Andres Sports Complex sa Maynila. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regiabella. GMA Regional TV Live.